Straight to the point. Okay, atong pagtagad mahigala kining dugang nato nga mga hisgutanan usab karon mga sukid di paminaw. Ato ko na ipakita ning duha ka mga pari gyud ni mga higala nga maingon nato nga nag-apil-apil sa butang nagpakabana kining duha ka mga pari mga kaigsunan sa mga panghitabo sa nasod. Unya atong pagtagad asa man ni duha ni ka mga pari mga kailan daghaning mga nagpakabana sad ha nga mga kaparian. Pero nay duha mga higala ato lang hisgutan kay murag mo ni mga sikat-sikat rong panahon na mga higala. Straight to the point. Kay ang simbahan magod do na mga higalay mga kaparian ang naa do na mga bishops lain-lain o mga opinions no sa mga panghitabo sa atong nasod karon. Kining usa si Father Flavie Villanueva man ni no? Mo ni Father Flavie Villanueva. Ang kining usa sad si Father Shano Ubod. O sa kasugbuanon mga sukin tig paminaw. So, kininduha ka mga pare, doon na ni mahigalay kaugalingon pod nga mga prinsipyo o baruganan o doon na sad sila mahigalay ilang mga pamaagi no sa pag-apil-apil o pagpakabana. Ibutan ta lang pag panginlabot no sa mga panghitabo sa atong palibot. Straight to the point. Si Father Flavie mao ni mga higala ang apil sa civil society nga nipasaka og kaso mga kaigalaan batok ni Vice President Sara Duterte ngadto na sa ombudsman. Gumikan mahigala sa confidential funds. Unya kini ang si Father Shano Ubod pare sa ni mahigala ang iyang mga humilis medyo leaning sad ngari mahigala sa mga Duterte. Straight to the point. So kining usa mahigala sa Father Flavie Villanueva medyo kontas mga Duterte. Si Father Shano Ubod mga higala medyo dapig sad sa mga Duterte. Straight to the Mo point. ni ang speech ni Father Flavie ato ko nung paminawon ko nun. Pangitay ko na po ganang humili ni Father Shano nga laban sa mga Duterte. Na ay supak sa mga Duterte unya katong ang Shano pod nya laban sa mga Duterte kay ato ikumparar mahigala, no? Lain-lain og mga opinion. Ang simbahan mga sugid ti paminaw og ang kaparian, no? Lain-laing mga opinions ato na mga higala ang paminawon ang ilang mga opinions mahigala, no? Kikinibos Father Flavie, napaangkon ni ngadto sa atol sa kwan. Tungod ni sa experience, lain magog experience. Muna akong ingon nga, ang matag opinion sa mga tao mahigala, magdepende po na sa imong experience. So lahi ning experience ni Father Flavie, lahi po ng experience mahigala ni Father Shano. Muna nga doon na sa mga baruganan, ana. So, atong paminaw ning sulti ni Father Flavie, nya maminaw sa taghumili ni Father Shano nga laban po sa mga Duterte. Kini Father Flavie, against mahigala sa mga Duterte, si Father Shano sad laban sa mga Duterte atong paminawon mahigala ang tagsa ka mga pulong be. Kini Father Flavie. Kini. Ikulong lahat! Mga kapatid, hindi po ako politiko. Ako po ay isang pare at nagtatrabaho sa paraan ng pakikinig sa mga taong matagal nang hindi pinakinggan. Nakinig ko sa mga nanay ang kanilang mga hinaing, ang kanilang mga hawak na pangalan na nakasulat dahil pinaslang ni Rodrigo Duterte at ng kanyang mga kampon. Nakinig ko ang tinig ng mga kabataan na natutong tumahimik dahil sabi sa kanila, wala kayong kinabukasan, walang makikinig sa inyo. At doon ko nakita ang pinakamalalim na sugat ng bayan ay hindi korupsyon, hindi kahirapan, kundi ang pinakamalalim na sugat ng ating lipunan ay yung pakiramdam mo, iniwan ka na ng hustisya. Sabi ko nila move on, pero paano ka mag-move on kung hindi mo man lang nalaman ang totoo? Paano ka mag-move on kung ang sugat ay hindi mo man lang kinikilala? Kapag pera ang ninakaw, krimen yan. Pero kapag dignidad at buhay ang ninakaw, kasalanan yan sa kapwa, sa bayan, at higit kasalanan yan sa Diyos. Kaya naririto tayo hindi para manggulo. Naririto tayo
para manindigan. Narito tayo, hindi para manira. Narito tayo para magsabi ng totoo. Ngayon, samahan niyo po ako. Patuloy tayong sumigaw at patuloy tayong manindigan. Ilantad ang katotohanan. 3, 2, 1. Pare-pareho tayong hindi pa nagtatanghalian. Pero lakasan natin. Ilantad ang katotohanan. Ilantad ang katotohanan. Ibalik ang dinakaw. Ibalik ang ninakaw. Ikulong ang mga pumatay at mga kurap. Ikulong ang mga pinatay at mga kurap. Ibalik ang dangal ng bayan. Ibalik ang dangal ng Okay, cut names. Okay, standby ha. Atong ipadayon mahigala niya. Atong paminawon po si Father Siano. Duha ni ka mga paring Katoliko nga lain-lain o baruganan. Mao ni si Father Flavie Villanueva. O niya, karon ito paminawon po si Father Siano mahigala. Standby. Uman lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Atong paminawon ang duha ka side una. Dahil mo hatag ta mahigala tundugang po nga mga opinion labot. Straight to the point. Okay, so mao to mahigala si Father Flavie Villanueva nga against tos mga Duterte, no? Na doon na po ilang pare nga si Father Siano Ubod nga medyo ang iya pod mga higalang mga humili dapig pod mahigalas mga Duterte. Pero man akong gingon lain-lain o hunahuna lain-lain opinion gumikan kay magdepende po na sa ilang experiences mga higala. Kay kini gud ang ato gong mga baruganan base sa atong nahibaw-an sa balaod, base sa atong nahibaw-an sa atong pag-eskwela, base sa logic nato o sa atong moral foundation sa mga kagalaan. Og of course dakog influence ang atong experience pagkabata nato og unsa ito nagian, unsa ito nakita. Mo nang lain na nakita ni Father Flavie, lain po na nakita ni Father Siano. Mo na nga duna sila managlahi nga opinion. Paminawon po nato si Father Siano mahigala. Okay, sige dong. Unya tinutar dayon ang 32 million sa Vice President after na malandong for February, March, April, May. Tulo ka buwan nga pamalandong. Una pa ta nibutar. Pero pag-impeach sa Vice President, it took only one day for the 215 representatives of people to impeach. Is it not an insult to individuals na 32 million, more or less, nga namalandong og 3 months, individually ni butal, ni linya, init kaistanan dito sa voting eleksyon, ni linya gyud dito. Ang uban ato napasaras gutom. Ana, nya here comes the representatives nga in one day gi-impeach na nila kining gibutaran sa 32 million. Nya wa gani discussion unsa may kaso nagibasihan sa atong pag-impeach, wa gipakita nato. Na natay social media, na sila mga monitor dito to the last minute of their discussion, pwede na nato ma-monitor CCTV etc. Why gi-discuss? Pero ako isip usa ka tao o usa ka leader, musaludo jud ko ni former President Rodrigo Duterte. Una, pag-ingon gyud sa iyang anak, wa lagi warrant katong ana-ana na sila dito, na man nakuha man sa kanang video sa live. Wa lagi warrant, asang warrant? Ingon sa President Duterte ni Hong sa ayaw lang hina, naalagi, naay warrant, relax lang. Naay warrant. Nya katawa ra siya. Iya jung giparelax ang iyang family. Ana, pag-istorya sa niya dito nga padung sa isa kay eroplano ing siya. Ako ning kuan ninyo ha kay basig wala na koy chance nga mo lecture ninyo ani. Ikaw tore nagkuan raman ka, nagtuman raman ka sa imong kana ganing katungdanan, pero anang pamalandungi sa ninyo ba nga unsa may akong kaso, unsa may mga legal basis nya inyo kung ipadaan ngadto anang naang kuan kana ganing kurtiha nga wa may legal basis. Unya gawas pa din aman ta membro dito. Timan-ini ninyo ha. Duna ni dakong kanang danger kuno mo. Ingani pagkasulti ba? At awal niya social media. Iya rang gimaymayan. Iya rang gilecture. Wa gid siya mangisog. Kalma ra gid siya.
Nya tanaw-tanaw pa niya siya ay kung tanaw-tanawa kay di ko mudagan, di ko mo x sa pagod tayo x kiyas nga niya naman ta dinhi. Nya matud pa sa istorya, gipusasan gid siya. Dili na lang unta papusasan. Ingon siya, ay sige lang, pusasi lang. Kinsay nagpusas si Torre kuno kanatong head sa pulis atong mana. Mo'y gapusas, nagpapusas na po si President Duterte. Pero Okay. So mo ni mahigala ang humilisad ni Father Shano Ubod. So managlahi mga kaigalaan ang mga opinion. Now, ang uban lahap na kay mahigalag mga komentaryo ug uban pa, no? Lain-lain. Naay uban nga nakauyon ni Father Flavi, doon na po uban wa makauyon. Doon na po uban nga nakauyon ni Father Shano Ubod, doon na po uban nga wa makauyon. Now, kini ni ang duha ka mga pari, doon na ni sila ilang kaugalingon may galang baruganan. Sa akong tanaw, muna nga, mingon ko nga, respetari na lang ang baruganan sa matag usa, kay lain-lain manggod mahigala ang stand, base pod mga kagalaan sa imong nahibaw-an o base mahigala sa imong experience. Way labot to mga binayran ha, kay katong mga binayran, siyempre ang baruganan, labi na mga trolls mahigala, depende kinsay nagbayad. Pero na may uban mga higala nga prinsipyohay lang gud. Base sa prinsipyo way kwartahay. But magkalain gihapon ang opinion. Bisa pag prinsipyo mahigala may basihan. Nga naman tungod sa experience. Panalitan kini si Father Flavi. Si Father Flavi ang iyang experience mahigala na paangkon man ni atol sa kanana ang Senate investigation. Si Senator Bato de la Rosa mo'y nakapaangkon ani nga medyo sa una pagsuod niya mahigala sa seminaryo Deakin, medyo nakagamit-gamit ni siya, no? So nadtong panahon na siguro medyo nakasuway siya ana. So para niya okay lang og ang iyang kinabuhi mahigala na pari sa karon, medyo nasa mahigalay pag concern sa mga tao mahigala nga mga adik. No, kay naka-experience sa siya mga sukit di paminaw. Si Father Shano sa lahi po niya nakita. Kay kinis Father Shano ba di po ni basta-basta lang background po. Gikan is kakabos mga kaigalaan, nakakita sa ni mahigala sa squatter area, nakakita sa siya mahigala mo nakasimpatiya sa siya, mo na ingon siya concern kay mo sa mga adik. Pero how about kadto mga inosente nga gipamatay sa mga adik? Straight to the point. Mo sa ni ang nakita ni Father Shano, so lain-lain mo na makita. Doon naman ko'y, ang giisgutan, ang kinabuhi. Kamantay mo, kinabuhi, nga mahal ang kinabuhi, mo ni mo na. So, ang uban nakakita sa kinabuhi sa adik nga, mahal kayo ng kinabuhi sa adik. So, ayaw og hook me din ha? Ha? Ang uban sa mahigala mingon nga, unsa man ang kinabuhi sa nga gipamatay sa adik. Straight to the point. Naunsa man itong kinabuhi sa mga gipamatay sa adik kadto mga inosente. Mo na nga managlahi ang mga opinion, mga sukit di paminaw. Kani Father Shano nahimo po ni siyang mag-chaplain isa sa kwanday, BGMP. Sa una, nahimo ni siya nga kwan, siya may tigmisa dili mga higalas prisuhan. Mo na nakakita siya sa aktual gyud nga kwan. Nakakita siya sa aktual nga mga panghitabo sad. Nakakita siya mga higala unsay mga practical o real talk sa ning iya mga sugiti paminaw. Kini ba yung mga humili ni Father Shano o makabati ka mahigalam kuan ning iya? Grabe ni Father Shano mo humili. Ang iya mga higalang mga paghisgot basa ka gospel, no? Kay mao mo gina mga kagilaan. Duha mo guna ka part ng misa, liturgy of the word, liturgy of the Holy Eucharist. Atol sa liturgy of the word, basahon may gala ang first reading, second reading kung Domingo manggaling, then Salmo, dayon basahon ang Ebanghelyo. Inigbasa nimo sa Ebanghelyo, mabantayan mo Father Shano smart kay nimo himog humili. Ang iya mga higala mga examples, practical nga kinabuhi, unya i-relate dayon mahigala sa gospel. Mo ning ngilngig sa kay nimo humili Father Shano. Straight to the point. Kuya mo sa ning background Father Shano day, banker man sa una day. So si PE ba ni Father Shano? Nahimo ni manager sa bangko, sa land bank, no? Manager sa land bank ni. Bright boy ni. Father Shano, unya ang iyang experience nga nakakita sa actual ba nga experience mahigala ngadto sa masa gyud mga sukit ti paminaw. Mo nang duna po sa iyang kaugalingon nga nakita na sinati unya mo na iyang mga humili mga kagilan. Sus kakita mo makabati mo ni humili ni Father Shano, very substantial nga humili. Unya di ka makatuog kay maayo sa nimo da mahigala og istorya may mudag pakatawa sad mga sukit ti paminaw.
Unya anak kanindot kay mo relate siya sa gospel. Kay usay magud mga higala kanang pagbasa gud sa gospel, kung ang imong humili mga sukitig paminaw kana na ang imong mga example sa karaang panahon ra niya, kuan medyo lahi pod. Pero kung mo humili siya mga higala nga do na bay relatable ba sa present situation. Mao ni iya mga examples. So relatable kayo nya iyang i-connect sa unsa mga higala ng nasulti sa Ebanghelyo. Mo na nga daghan pod ang mga tao nga nakauyon ni Father Shano ubod mga sukit ti paminaw the way mo pahigayon sa Santos nga misa nga dili ka makatulgon o niya makakuha kag mga pagtulunan. Uli ni mo gikan sa misa makadagyo kag mga pagtulunan. So kon man gud siya prison ministry ni karon na-assign ni Father Shano dito sa Compostela. Parish priest siya ron sa St. James the Apostle sa Compostela, but before na-assign ni sa Liloan sad. Murag ila ka Astra, no? Sa may na-assign dito. San Vicente Ferrer. Sa may Liloan mga higala. Pero prison ministry ning iyang gidumala kanadto mo nang mumisa nila sa CPDRC, sa BBRC. Na-meet yun na ng mga binilanggo. Nya na kita gyud sa aktual nga mga panghitabo. Muna kung ingon nga kining ato mga opinions depende ni mga higala sa atong nahibaw-an og base pod sa atong experience. Munang kadto nakakita gyud sa aktual nga sitwasyon, lahi ang imong opinion kay mo may imong nakita. Na kining uban pod mga higala, tanawa gud ang profile ug moingon ka mga kaigalag masa, lahi man ang opinion sa masa. Ngano man, lahi man ang nakita sa masa, lahi ang nakita sa middle class ug kadto mga upper class. Kadto mga dato nga nagpuyo mahigala sa high-end subdivisions, gated subdivisions, lain ang ilang mahigala, hayahayam talang kinabuhi, na ilang mga anak hinatod kuha sa eskwelahan. So, lahi ang ilang nakita. Wa sa katugka dito mahigala sa unsa may pagbati sa masa. Straight to the point. Mo na bitaw ang uban mahigalang wa katugkad sa masa mingon kanang 500 pesos sakto na kanang panutsi na. So mo na doon na gikalainan, no? Kay lain-lain man tag nakita. Mo na nga mo respect lang ta sa opinion sad. Atong respetaran lang sa ning opinion aning Father Flavi, ato pong respetaran ang opinion ni Father Shano. But doon ay mga questions nga lain-lain. Doon ay dapig ni Father Flavi, doon na po mahigalan ni question niya nga inyong gipasaka ang kaso si Sara Duterte sa iyang kaso nga confidential funds sa millions nga controversial confidential funds nga million apan hilo mo sa billion. Straight to the point. Na di malikayan doon ay pangutana ana. Kana mga higala si Father Flavi ra po'y makatubag. Kini si Father Shano sad mga kigalaan, doon na po'y mga pangutana batok niya, no? Nga ngano nga ni dapig kas mga Duterte nana, no? Dili malikayan pero atong itiwason na ni hisgot uba pohon. Kini ni ang akong balikon mahigala shout out ngadto ni Percival Pariha Bukaw, no? Good morning ni Buda sir. Percival Pariha Bukaw. Okay, diri ni sa may barangay Kinasang-an, Naga City. Okay. Patay kong oras mga kaigalan sa ngalan ng Kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Not just number one, simply dominant. Inyong napapakinggan ang best radio commentary program ng 20th Cebu Archdiocesan Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyo. 7,107 islands and over 110 million people. One radio is